Ani ay mga magtutudlo sa Talamban National High School sa Dakbayan sa Subo, kansang stress reliever ang musika. Hinungdan nga naumol nila ang grupong 13C. Ani ang report ni Femari Dumabo. Kini ang awit nga gi-compose mismo ni Teacher Roderick Katubay, kabahin sa kinabuhing magtutudlo. Ila kining pahinungod sa kauban ng mga magtutudlo paghatag og lingaw aron pampawa bisan sa makadiyot sa ilang kakapoy. Kinabuhi sa typical nga maestra ba nga mumatag sa iyo, dayon magluto para sa iyang pamilya, igabot sa classroom, masyak ang mga estudyante kay ang eyebags ni ma'am hubagay sa tungod sa daghang trabahoon sa balay ug sa eskwelahan. Ang trabaho sa eskwelahan dados balay. Naumo lang ilang banda sa miaging tuig dihang na destino si Teacher Harvey Bernas sa Talamban National High School ug nahimong ilang vocalist. Bass guitar usab si Teacher Rogelio Angana. TLE, Robotics, Values Education ug Social Studies ang ilang mga subject nga gipangda. Apan hilig nila ang musika. Inungdan nga nakaagni kanila nga magtukod og banda. Alang kanila sa musika makuha-kuhaan ang ilang kakapoy og problema. Di lang kita mo atras kay sa mga bag-o nga modalities nga atong gi-apply karon, balay makalisod ta. Laban na gyapon. Sama sa koro sa ilang musika, ilang mensahe sa mga magtutudlo nga dasig lang og laban kanunay. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.